Gihan niyang tanan sa pagpanglingkod. Merry Christmas. Christmas. People might say nga unsa man nga klase nga Pasko. But we are always commanded by God nga atong pasalamatan kanunay ang Ginoo. We're in our city right now. Ang uban underwater, some part of the city, those houses, daplin sa dagat, were destroyed tungod sa gitawag nato nga kusog nga hangin o kusog nga ulan. Pero ang uban siguro karon nabati nato nga naay pagbasol diha nila sa Ginoo, walay pagpasalamat because of this situation. No, we can only thank God for the good things that we encounter. Say nata, say magpasalamat lang ta tungod sa mga butang nga maayo na atong na-encounter sa atong tagsatag sa kinabuhi. But the Bible says, in everything, give thanks. Kung naatay attitude ing ani nga taliwala sa sitwasyon nato, makita nato sa lapak, misisiputi gikan dito, tagahawak ang tubig. Some parts dito sa dapit dito sa atong outreach, kay bagat, kusog yapon ang hangin, nakibaluyot, namakwit na sa dike, murag namakwit na gyud. So we have to prepare ourselves niini nga mga sitwasyon nga panahon sa baha. O kining mga tao nga tuwa dito na ginahanglan ni o gitawag nato nga tabang, and one of the mission nga gihatag atahas sa Ginoo kanato. Once again, the Bible says, in everything give thanks. We thank God because we experience an answer of our prayer, then we respond with gratitude tungod sa mga butang, sa atong mga pag-ampo nga gitubag, nakapasalamat yun sa Ginoo. No? This is good. No? Maayo kayo. The question is why wait to thank Him when our prayer is answered? Nga naman, nga di man ta magpasalamat sa Ginoo, mintras wala pa ang tubag sa atong mga pag-ampo. Amin ba na? Mark 11:24, it says, whatsoever things we desire when we pray, believe that you receive them and you shall have them. Kinahanglan naatay pagtuo nga kita, motuog yun ta. Ang Ginoo mo tubag sa atong mga pag-ampo. Pero kinahanglan na naatay attitude nga Ginoo mo tubag sa atong mga pag-ampo sigon sa makaayo kanato. But sometimes we are not satisfied ang tubag sa Ginoo kanunay kanato. The question is, why wait to thank Him when our prayer is answered? Salamatan nato magibasa ng scriptures. Why wait to proclaim the greatness of God? Nga naman, maghulat pa ta sa kaayo sa pagpasalamat sa Ginoo kung kita makadawat o maayo ng mga butang. Should we proclaim the greatness of God when things are difficult in life? Makaproklama batang ang Ginoo maayo kaayo sa atong kinabuhi. Makapasalamat sa Ginoo when things are difficult. Usahay attitude ni sa tagsatagsa ka mga tao. No? Puro complain ang atong madawat, especially karon nga time. Daghang kay complain, daghang kayo nga way gikaon, kulang pagkaon nga gihatag sa gobyerno. Pero things we say that in everything give thanks.
Can we proclaim the greatness of God right now in our situation? Strong wind, heavy rain that cause flooding sa atong syudad. Houses are being destroyed in coastal area. And this is the first day of Christmas. We celebrate the birth of Jesus, who is our Savior. Pero unsa may nahitabo karon? Lunop, bagyo, ulan. Kung siya ang atong maluluwas, why is it that it is happening? Tests and trials in our lives, we must overcome. Amin batana. Ato nang i-overcome ang ato tagsa-tagsa ka mga problema, testing and trials sa kita buhi. Pero ang atong problema mao ang atong attitude. In James chapter 1, verse 1, sa NLT nga translation, "Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy." Saon ako pag-worship sa Ginoo, saon ako nga naa ko'y kalipay tungod ani nga panahon. Bantayan nato na ang atong emosyon. Kinahanglan ato ning i-practice sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. In verse 2, "For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow." Maunta ni nga panahon nga dili ta magbagutbot kun dili ang atong papangalagad sa Ginoo mutubo. Overcome. Now in James 1 Corinthians chapter 10, kanunin ako ning ginasulti nga kini nga usa ka kaayo nga bersikulo sa Bible. 13 nagiingon, "The temptation in your life are no different from what others experience. And God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. When you are tempted, He will show you the way out so that you can endure." Believe the Word of God. Not our emotion. Ipalabon ganin nato ang atong emosyon. Bisa usahay natin ikaulitin nga tao, ipalabon ganin nato atong emosyon, delikado na. Unsang may giingon sa Bible? Love those people who persecute you. We should proclaim the greatness of God when we do not feel His presence in our lives. Miski wala diha ang presensya sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, ato gid sang iproklama. Yes, proclaim the greatness of God when we encounter the heaviest crosses in our lives. Bugat kayo atong problema, daghang kayo nga crosses nga atong pagapasanon. Proclaiming the greatness of God should not only be done after a powerful inspiration of our answers of prayer. Proclaiming God's greatness is a duty of love. Amin ba taana? We must always be done every day. Kada adlaw. Nature sa katawo, mga bagot-butan, yung talabi ng masakitan ta. We remember kung unsa ang giingon sa Bible. Nga by the stripes of Jesus, we were healed regardless kung nasakitan ka karon, gibati ni ang sakit. We must believe the Word of God rather than what we feel. Dili na sayon. Lisod na kaayo. Kaya imong mga tao sultian na moingon man nga kamo kun iniingani be sayon ba. But that's not the Word of God is saying to us. It is our duty of love. We must always be done every day and every circumstances, no matter what.
We proclaim God's goodness primarily because of who He is. He is our God. He is worthy of our praise for that fact alone. Wala lalain. Karon wa maasa man ta unsa may paingnan karon. Bisag usawog hatag anang sa ato sa mga tao sa gobyerno kung dili ka satisfied sa imong nadawat, then something wrong with your heart. Labi na karong panahon na, makurat gyud ka. Ganihang kadlawon makita nimo gabi, makita nimo ning karsada diri punos tubig. Hapit na gid musaka dito dapita. Walay tulog si Christian o si John, sila puti kay nagbantay. Kung kano sa musaka ang tubig. And I thank and praise God nga attempt to God, no? Miski unsa ka kusog hagagin wa manggaling magisi ang tent. Tawag nako si Deacon Arsenio, Deacon Junel nga palihog anhimo. Kay atong hipuson ang atong gamit, mga bangko o mga lamisa para sa atong celebration usab sa December 29 para sa atong party. O malipayon naman sila niyan eh. Wa man sila mingon nga magbutbut nga bisap noon saway ka bisap nga uwan baya. Niabot silang ganiha. Pero di sila masuko kay ako man sila gipapamahaw. Kanon siguro mga unta. Ambot kahag nabot tay kanon gad. Daghan. In everything, give thanks, and this is the will of God in our lives. Ang pasalamaton ta nakasabot ang Ginoo kay sa atong ebanghelyo karon nahimo siyang tao, the Word become flesh and dwells among us. Nakahibaw ang Ginoo unsay atong feeling, unsa ang atong gibati sa tanan nga mga sitwasyon. But God really is faithful. Wala siya matarog, taliwala sa mga kalisod nga iyang nahiguman nga gituman niya ang sugo sa iyang mahan nga moanhi diri aron maghatag og kaluwasan. Amen batana. Mao ko dag ebanghelyo og Merry Christmas sa tanan. Ug ihangyo ang tanan sa pagpanindog. Padayon ta sa atong simba ug atong pagbasahon ang Credo sa Nisiya.